kasing-kasing nga manghatag gyud og pinaskuhan kanatong tanan pero ato lang dipili ha ang katulad yung tinuod nga nagkinahanglan. So karong buntag swerte kay tanan kay niag gyud ang usa sa mga miyembro kay tungod kay nakabakasyon man siya usa sa mga OFW atong overseas Filipino worker gikan sa Pili Almeria Biliran si Ruben Solteras Jr. nga mao nagpahigayon ni aning kalihukan nga alang dinhi sa probinsya sa Biliran. Pero lain na ilang presidente ni ani ha ang atong kini siya nga kining atong guest karon nagikan ni siya sa Almeria apil siya sa Biliranong OFW. Kini usa ka non-profit non-government organization na nga rehistrado sa SEC, Securities and Exchange Commission. So ato sang pangayuan sa mga pasiunang pamulong si Ruben kung unsa ni iyang katuyuan ni ani karong panahon sa Kapaskuhan. Saben? Mayong udto ma'am og mayong udto sa tanan nga naminaw og na abot dinhi karong radyo natin labi na sa ako mga kagrupo nga tuwa sa Tagawas nga naminaw karon. Kini among katuyuan na nabuta namo nga maghatag niyo og gagmay pinaskuhan alang sa mga bata nga nag-edad 5 anyos hangtod 10 anyos sa upat ka barangay nga amo pong napili. O kini nga barangay mao kini ang Palayan, sitio Palayan, barangay Kaukab, Almeria Biliran, o sa sitio sa Larasabal, Naval Biliran, o sitio Borubuhan, barangay Iusan, Naval Biliran, o barangay Bilya Consuelo, Naval Biliran. So, unsa man ni siya inyong ipanghatag di ani nga mga pinaskuhan kay murag pamaskong handog man yun ni kay gitunong man niyo sa kapaskuhan ninyong pagpanghatag. Unsa man niyo ipanghatag di ani? Ang among pangatag ang igo-igo ra pod sa among makaya pod. Naga-prepare mi og kanang t-shirt nga adunay imprinta nga logo sa among grupo o adunay mga chinilas o aduna say mga gamay nga mga pa-snack sa mga bata. Sabi natin siyang klaruhon, katingali bayag magtuo sila nga ang inyong pagpanghatag para sa mga bata nga 5 nga to sa 10 anyos, nga to sa sitio San Roque o nga to sa barangay Larasabal, mo ning sitio San Roque no. So sa barangay Larasabal o sa sitio San Roque sa barangay Larasabal, sa Palayan o sa Barubuhan. So atong klaruhon, kinsa man gid nga mga bata kay tingali mandugok dito. Aron dili na modugok, dili na magkagurimok dito. Unsa man ni nga mga bata nga nag-edad og 5 nga to sa 10 anyos. So ang mga bata, so pagapilion lamang ang mga bata nga medyo ubos og kahimutang o magapili lang sila sa kada barangay og tag-usa ka gatos ka buok. So mora na siya sa atong klaruhon ha. Diha sa sitio San Roque og sa barangay Larasabal, mga bata nga 5 nga to sa 10 anyos nga murag ang ubos-ubos sila ilang kahintang no bro sila gid ang nagkinahanglan sa t-shirt o sa tsinelas o sa snack. So katong murag wala maapil sa lista ni kapitan or ila mang ipapalihog nga ipaagi sa survey sa kapitan no ipaagi sa survey sa kapitan nga para maklaro gyud ang katulag kasi sila may nakaila kung kinsa gitong nagkinahanglan gyud kaayo. So dili kinahanglan katong mga naal makapalit gyud mo mga abunda sa kinabuhi ayan na lang pagkuan ihatag na lang sa mas nagkinahanglan. So ang akong pangutana karon di ani. Tungod kay dili ba ni harumamay kay sa usa ka barangay usa ka gatos. So upat ni ka barangay murag 400 ka buok. Giunsa man ninyo pag-raise, giunsa man ninyo ni pagkuan, pagpila-pila ba inyong amot di ani, giunsa ninyo ni pagtigom ni nga kwarta daghan man ni. Nangalap mi og kanang mga pundo gikan pod sa mga taga-Biliran nga tuwa sa lain-laing nasod og amo ning gipost sa among grupo og nangayo mi og tabang nga ug kinsa tong adunay mga malumong kasing-kasing nga andam mo tabang nga bisan sa walay kantidad igo lamang nga sa unsay ilang pila ilang gusto nga ikahatag. So kani kay mo nangayo lang mo no, nangayo lang mo sa pareha gud mong taas sa gawas. So nangayo lang mo sa tuwa pud sa gawas, giunsa man ninyo ni sila pag-contact, giunsa man ninyo ni pagkasinabot. Kay tungod karon sa aduna nay bagong teknolohiya, so naghimo mi og grupo through Facebook nga ang tanang mga taga-Biliran among gipang-add dito o adto nagkainilhalay ang matag-usa kanamo
o bawo kining umabot nga Pasko nagasabot ni nga manghatag og gamay pinaskuhan sa mga bata nga medyo nanginahanglan pod nga bisan sa gamay nga higayon makatabang ni og makalipay mi sa mga bata. So mao na ngalap mi og tura pod sa internet mao nga ning abot sa mga kadilaing lugar ni among og sa mga ning nakasabot na mao nga nag-contact sila og unsaon pagpada og asa ipada mao nga nabuo ni among plano. Kayo wala po sila mo suporta dili po nila mo mabuo. So, ang akong pangutana sa imo, bay na lang ang tawag, bay Robin. Manghod ba na ako kay tanan? Ang akong pangutana sa imo, bay, yun sa man yung pagsugod nga nganong namugna ng giingon nga biliranong OFW. Ang una ani adunay usa sa diri sa tagabiliran nga nag-add og nagimo og grupo para lang kalingawan kit adto sa laing dapit perting kamingaw og walay laing lingaw pod internet ra ni naghimo siya sa ka grupo nga himuong kalingawan apan sa ngadto naay usa ka tawo nga nagpursige nga ngano mang dili man nato himuon nga grupo nga dili lang puro kalingaw puro kasiaw makatabang pud ta sa atong yutang na tawhan nga mao ang biliran mao nga amo ning giparehistro sa SEC aron mahimong illegal aron maganaan sa dang uban sa pagtabang aron dili may maingon nga muryo-muryo og nagkuan lang ba na tawag ni nanloko ba sa pagpanguha og mga pagsampo na lang mga pundo aron mahimo ang legal ang tanan mao ang uban nga nakasabot andaman sa sila mo suporta kay sa adir man pud sa biliran sa mga bata sa biliran. So, sa pagsugod yun ninyo, diya, ingon nimo nga lingaw-lingaw lang, pila naman yun mo kabuk ang nagsugod ani nga pagsugod yun sa biliranong OFW. Pagsugod aning bilan OFW, nag-research lang og mga tao nga taga biliran nga to sa gawas ug naa sa ma-research sa Facebook i-add na yon didto. Nya angtod nga damo ng member pero ang mga active ani below la 100. Below 100 unya angtod dato mga kasiaw nga sa pagka nagtikadugay na, nagtikasuod na, nagtikailhanay na sa matagusa mao nga naghimo na og plano nga para makatabang ari sa biliranon. Nya karon og naay mga giad bag-o dili na namo basta-basta iad og dili mohatag silang impormasyon. Naasad mi gikuang impormasyon para makuha namo og masuwat namo ngadto sa mo record nami file para sa matag member. So, maayos na kayo inyong grupo no, kay bisan og lagyo mo kasanan tungod sa matud pa nimo bagong teknolohiya pinagi sa internet, nagkailanay ang mga biliranon nga tuwa naningkamot o nanimpalad sa laing nasod. So, ang inyo bang kagrupo or inyong mga membro sa biliranong OFW, concentrated na ba sa Saudi Arabia diin to ka magtrabaho? O naara ba ang inyong mga kagrupo sa Saudi Arabia ra? Wala ang among kagrupo na ani sa tanang nasod sa Hong Kong, sa sa Dubai, kadalayang nasod basta naay biliranong OFW among giad. So nagpalibot ni siya sa tibuok kalibutan basta naay biliranon nga nag OFW nga tong dapita. So una ko mangutana sa imo Ben. Ako isingit no kay dagi pahibaw ni Dr. Minerva Sanyosa ang Dean sa College of Education sa Naval State University. Nga ang Naval State University pinaagi sa College of Education magpahigayon og recognition para sa mga LEP passers or licensure exam for teachers passers sa 2012. Congratulations kang Kayla Opos nga naka-rank number 9 sa national level no. Top notcher na siya. Mag-parade ang mga LEP passers unyang hapon o adunay misa nga ipahigayon sa alas 2 ang takna karong hapon sa Naval o sa NSU gym. So malang to mga LEP passers for 2012 aduna mo recognition karong hapon adunay parade ug misa sa alas 2 ang takna dito sa NSU gym. So ang ako pangutana karon Ben. Kay kining organisasyon bisan pag gamay-gamay lang ang sityo nagoy leader, di ba? Gamay-gamay lang lihok na agoy mo labaw di ana. So kinsa may inyong presidente karon? Sa Ug hain ni siya karon taga diin ni siya. ang among presidente karon
doon na naa siya karon sa New Zealand, taga Biliran na po siya. Taga Biliran. Ang iyangan si Mr. Jerwin Napolis. Ug among Vice President, taga Hamuraon, si Joseph Carion. Carion. Kung pananglitan kay murag kani siya maka-encourage naman po ni sa uban pang mga OFWs no nga naaday nahimo. Maayo man gid mga tal yung taga Biliran kay may pagbati man gid sa Biliran no bisan pag moabot og asang kapupudana. Basta taga Biliran bisag asa pang nata parte sa kalibutan moabot mubalik yun ang paghigugma sa Biliran. So ang makabati pud karon nga mga Biliranon nga bisag magpastumoy sa tapas North Pole ug asa siya nga mga lugar sa kalibutan nga makabati di ani ma-encourage no murag kuan gud siya pagtabang kaya gisugda naman nga baman ilang kita dito sobra-sobra naman so kuan sila nga mo share diri sa mga Biliranon so unsa may asa man sila mo access asa sila maka-access di ana asa sila mosulod aron sila apil pod makahatag sa pagtabang di ani nga organisasyon. O gusto sila mo apil o mosulod sa maong among grupo, i-search lang nila ang Biliranong OFW or di ganina sila kaila nga na member na dito para magpa-add sila. Pero before sila i-add, kinahanglan nga maghatag una sila informasyon nga hinuod nga naa sila sa gawas o OFW sila aron ma-member sila namo. Also, kinsa may mo accept sa ilang membership din ha pag-sud nila sa Biliranong OFW. Ang mo-accept sa membership na ito si Kabuok admin. Bisag kinsa lang ang mo-accept o basta kaila sad nila. So, karon kay naa naman mo yung programa. Unsa kanus adi ay ang schedule sa inyong pagpanghatag dani inyong mga pamaskong handog. Ang schedule dayani karong December 22 o 23 karong maabot nga Sabado o Domingo pohon. Karong Sabado o nami manghatag ngadto sa Sitio Palayan, Barangay Kaukab ug sa Sitio Barabuhan sa Barangay Iusan, Almeria, Biliran. Also, unsa man wala ikuan ni kung buntag og hapon unsa man na siya inyong kuan. Sa buntag mi magsugod. Buntag asa man no maguna sa Buntag buntag. ngadto mi sa Sitio Palayan. Din pagkahuman, pagkaudto, paghuman sa paniudto, ngadto nami sa Barabuhan. So, ang sa pagka-23, ang diri sa Ang Naval, pagka-23, maguna mi nga ri sa Larasabal, Barangay Larasabal, Naval Biliran. Din pagkahuman sa paniudto, ngadto na sad mi sa Bilya Consuelo, Naval Biliran. so na-contact na ninyo ni ang mga kapitan diyan, ang mga concern diyan ni. Oo na Napahibaw ng daan. nag-coordinate na ko sa every kapitan sa mong barangay. Okay. Maayo nang coordinated kay aron mailhandaan kay Tig magmahay-mahay nga oy nganong wa mi apila og mahangi lang pud kang kapitan ano sa mga nagpahigay kay tingali ba ang inyo ra pud ng mga ang inyong mga kakulay or inyong mga kwan kay kini kwarta ni sa OFW. No wala ni apil nga buhis sa mga tawo. Siningtan ni sa mga OFWs nga taga Biliran nga may pagbati gyud para sa Biliran dili ang pagkabilang sa kwarta. Kani ilang kaugalingong kwarta gihatag sa mga tawo dili ni kwarta sa mga tawo nga gikabi para sa ilang kaugalingon. So dapat atong hunahon nga para ni ang ilang tuyo dani para sa mga kablas. So dili nato pilion ang atong mga friends, ang atong mga supporters, ato ning ihatag para sa mga kablas. Bisan pag number 1 pa ng opponent nimo. So unsa pa ilain nimo Ben? Maura ko. Okay. So daghan kayong salamat og hinaot ni nga unta. Daghan pa ang inyong membro. So bangayo lang po sa imong pagtapos nga imong closing statement. Usa ko tapos ako lang sang ipag-greet kay nagpag-greet ang among mga grupo nga naminaw karon through online nga nasa kanilain nga bansa. Akong gi-greet ang among presidente si Jerwin Napolis, among vice president Joseph Carion, Tinaj Arnijo, Ruby Matugas, Rubilin Rosel, Nisar Garin, Junila Mangko, Flor Sabili, Glici Silar, Vicky Bangkuyo, Rinji May, Dubai chapter, Hong Kong chapter, Damam chapter, Kuwait chapter, Riyadh chapter of sila. Tanang member sa Biliran OFW na naminaw karong bustagan. Okay. Daghan kayong salamat Ben og hinaot ni nga magbalampuson mo og daghan ba mo matabangan din dili lang sa Naval ug Almeria kundi sa naapay unom kalungsod sa probinsya sa Biliran. Daghang salamat. Daghang salamat. So
So, nanabutay lain guest, si Tigos ang muhatag kaninyo kay murag siya pirming ikakita diyan eh. So tapos naman nato pahibalo no ang mga charitable activity nga paghimuon sa Beranong OFW ani napunta sa laing init kayo nga pagkasigutan karong buntaga. Samot kalimot. So atong bisita karon tulo na sila kabo